Nagkapoy ka. Kunak malalaki ka. Malalaki akmat at talagang kang talaga nadagsan da ito'y washing machine. Baklakan sa mat. Ay, saan mo ta? Panagnak ka, malalaki ka. Ay, oray awit at ngagmay-may sa da ito'y washing machine ang kail. Napiksa ka kayam. Di oray, isublik pa ijin ang katanga. Saan ito? Idisumbi tayo sa ngwanan tibalay. Naglaga na. Kita man kail. Mamati ka na malalaki akon. Wala niya. Mamati ako. Ang apay dito yung sangwanan ti balay yung nga ikabil tada ito yung kagat-gatang washing machine mao. Dito na pala ang tapno makita ni Pari Badaw. Lumabas kat madamdama nga agapo iti bangkag na. Lumapasak pa'y paray! Dumagas ka pa ya, Paray. Sana yung tani sumipngetay. Dumagas ka pa. Nakitaan na ito kabarbaro nga appliances me. Nay, winag pa'y niya. Washing machine samot data. Aprosambot Tapno amom no anya tirek na ti maka-apros iti barbaro a washing machine. One man. Aprosak man, Uston para. Dahil kailangan ti panangapros mo, uston. Pag disupay lang ti imak ang mga pros, linapdamaw. Sige pare, agawid kan. Ikwa pare, kita kumamot iti unag na. Saanan? Tinapatag na-aprosam ti makun ko na a washing machine. Na. Itaan mo mon. Ada ka barbaro a washing machine me. Nay, apay ang nakailag ka pala dita si Kabadaw. Di op ko ita. Aginanaakmat Di op mo nga mapantagla ba iti karayan. Ay si kamot tan Nabambanuga ka nagbangkag iti kalman. Rest in peace mat Rest in peace. Ay nabadawng oray siyak, nabambanugak mag... Si kalaeng agpadatalaeng, tanapanak mat nakitagad. Ang gaputa sa nga gabsunan, tilabanta, ay katrumbang laeng ang aglabatan. Si kalatan. Ay awanan ti suot mo inton bigat, namurang aminon. Nagado dita bulong nga pagtakop ko. Bumangon ka ditawan no kayat mo amalmalun ka. Reporting for duty, ma'am. Agtulnog kamot lagayam, paungutan nakpay lang. Ala, intan, ijay karayan. Ay, nabadaw. Turog ka talagang tuyang. Di ka man sumanuya abdita. Ala, aglaba ka kita. Ay, paginanaan na kumamait. Ay napartakam kit day talay malumaun. Agigaw-gaw kan, tasyak ti agibilag. Naimbag pa'y ni parinting tada kagat-gatang na washing machine da. Isuda, taado ti kwartada. Si Kangay, mamirmirhaaw. Makapaapal at talaga ni parinting. Kaano akmat nga taaya ang maadaan iti washing machine. Antay tanggal. Naibaba kong tiginatang mo at TV o dito isang wanan ti balayaw. Thank you. Ibangkat ko kadipay ngayon nagdita balayaw. Saan? Ha? Dito ipalasang wanan ti balay. Apay nga ang kail. Agbuya ka dito ruar. Ipasikat ko pa kundi Pari Badaw. Ha? Naskin ang makita na nga ada kagat-gatang ko at TV man. Ay nabadaw. Ay, tulungan nakmat nga agbagkat Ay, tulungan ka mat Katno tila taltalyawam. Agure ka, ibabata man pa'y dagiti linabaan ta dito sa wanan ti balay ni parinting. Ay, nagtagsan. Ninsamat kapitan deta nakatugaw dita sangwanan ti balay da. Isaw, dito'y kalaya nga. Tasit gakman. Na, nagasam. Takundi di 4 pa'y ngagsag-sagaw isiw. Dito'y kalayang tuyang nga. Tasit gak. Darasam. Wine. Paray! Nagapuang Paray. Ay, naglaba kami man ni Karayan. Kadwak ni tuyang kaw. Makikita ba ito'y ada dito'y balay ka? Dito'y na. Uwan nga rod, wine. TV data. Kagat-gatang dito'y Paray. Hindi na minsan.
washing machine ti ginatag mo. Ita TV man Na. Adun sa akin titi kwarta maparay. Mayat da ito pare, ta maala na amin at channel. Aw? Ay, makibuyak man nga rot iti basketball. Ay saan mabalin pare? Ah, No outsider allowed. ay, una yan. Tuyak! Tuyak! Agreeing ka man? Tuyak! Tunay kan? Kapigpigsan lang aro din day ta urok mo. Pukawan nakpailang may. Nagado ka ta reklamo mo na ya. No masikuran ka, rumar ka. Diyak nga rod makaturog. Kapu itinakaro nga apal ko kiniinting batingteng. Adda kagat-gatang na atibe. Adda pa'y washing machine da. Kumplito dan iti appliances. Kay, ada kayam kwartada ngay gatang da. Kas ita, nagpudog. Awan pa'y electric pan. Pa'y payak apay-pay. Malalala, tapno awan riray. Siyak pay laang timang paypaykan ka. Number 3 man. Kalpasan na, ringan kan tumay. Tasyak tuma ti paypayam. Mayat ka? Ay na, Maray. Nagado a kalugaran tayo ti umapapal kada kayo kan ni Kapitan. Tapay. Linawas nga nga ada magatang yung appliances. Ay, saan asyak dagat-gatang kadagi jay mare? Neenteng. Washing machine, kas kada TV. Anyan tupay ngay nga ta, ti sumaro no agatangan yaw. Ay, day tatijak mo. Isumot nga min ti mahilig nga gatang. Kompleto kayo na iti appliances. Ay, mare. Podnugayan ti mangmangeg ko, istoryada dito tersinak. Da kayo kanulaang ka ni Kapitan, ti kompleto ti appliances na iti pagtaangan da. Papanantang kain? Kadwa nak ijiilay. Anya manen nga appliances ti mapan mo gatangain? Saan nga appliances? Anya kay nga raud? Kutse. Anya? Gumatang ka iti 4 wheels? Wala. 4 wheels. Mga numang rabraba ka lang ang kail. Apay kumaamang raba ka. 4 wheels at talaga kwarog. 4 wheels. Jay kang inginaan ka day? Jay kalalakaan. Anya ti riknap na nakalugan ka dito'y kagat-gatang ko akot si kwarog. Ay, nagmayat ang kail. Nagragsak. Anyan ti oras. Malaman sumipngetan na eh. Aga-awitan dagiti manalaon. Lumabas nga rod man din ni pari ba daw inton madamdama. Ipasikat mo ka di manan da ito yung kutsim kan kwa na? Siyempre Parta ka mo patimag na. Una hindi ito ano ang rabiing. Apay, nabanog ka na magmag na. Ay ti salbag ano angin ta nagtugaw. Sabay dito sangwanan ti bali ni pare inting ti si mardengan na. Nay. pare. Saan samutin ang makapag nadayta malnourished anwang mau? Unay kan pare. Nagsakit mo't daytan ngayong bagam. Pananginsulto dayta Pagnumat. Kapadpadan tinwang mo akatultulan. na. Agunay ka pare. Opa. Kutsi mo't dayta waswasingam. Kutsi talaga pare. Kagat-gatang ka. Washing machine. TV. Ita kutsay. Awan marami na pare ta saan ang malapdan. Ti saan nga gatang iti adog. Ta ado ti gatang ka. Marami akong pera. Nagswerte kan pare. Talaga Ayawin mo katanwang mo pare. Mapan mo ipastor tapno lumukmag. Parchik sanday ti anwang. Hey! Magda ka na! Hey! Hey! Pagpay kanya takot si ti pagluganat. Saan akas kadagiti daduma? Na. Nuang amal nuris ti pagluganan dapi man.
Apay nga minayasan niya papada ti biyag kita. Ada ka abak na. Ada ka apugrot akas ka data. Apay ay akas taman ng tibagbagam. Ket no daman ng kotse ni pare Inteng, kagat-gatang na. Ay kitagdagayam igatang na, di gumatang. Saan naktupay na makapangan iti nakaro nga apal ka? Siyak mo't kuma makagatang iti kotse. Ay nabadaw mangan kakitdain, tanay, mulmulagatan na kaday tatuyo, di tapinggan mo. Ay, umay ka kwarog, aramidin ta. Agpasadak, Uncle. Nabayaga kung asan ang nakapasada. Ay, mabiit laang. Anyamot to, Uncle. Anya ayat aramidan ta. One, two, three. Durog! Sige! Ay, namin aduntan nga induron da ito yung kutsi, Uncle. Sige! Di mo't lagandaran. Nagata ti perdi na kagat-gatang, Mike. Sige, Uncle. Iduron ta pa'y maminsan. Panog ako. Ay, Awanin ti kakaiso na pigsa, kwarog. anya nga iti sirbi da ito yung kutsi, Uncle. Tinsamot tin maluganan. Inteng, umay ka man ditoy. Apay aya. Ay na, idi pay lang nga ibagbagakken ka anapirde da ito'y ginatang mo a washing machine. Angam di nagmatpatpat dyan. Ay, nga ti perdi na. Ay amin, pirde. Na, Nasa isaya at lakuman nasaan ka agimbat gatang. Ay, sayang pa'y ti kwarta. apay nga ta. Kagat-gatang kumay. Ay na. Ay, makabanog tag trabaho di barangay hall. Ay, na kay na nakmatlangan. Pungarot, Uncle. Agbuya taman kid iti basketball. Ay, i-switch mo titibe. Ayan na nga iti remote control na, Uncle. Ay, awan ti remote control na. Pinuligos lang data. Anya? Gimatang ka lang nga roden iti TV? Di puligos pa'y, mate. Ay na. Nunala ka. Ala, puligos mo ta agbuya takit di. Ah, na. Nagtangkan mo't apuligusan ti pupuligusan na. Ay, malalaki ka, wano saan? Ah, ay uwan malalaki. Napuligos ko ng Uncle. Gura ka. Apay ngay. Awan mat makita. Ay, puligos ang payman. Uwan Ay, ang kurap! Pudno gaya man na hospital ni Kwarog aparay. Wan paray. Kwarog, kumusta ka? Di mo sagsagigan. Apay ngay? Adapay lang kuryente iti bagina. Aya. Ay, kunak man no kagat-gatang mo titibe yaw. Apay ngay ang makakuryente mo gayam. Kwa. Apay ka anak ka. Apay ngay. Agtugaw ka dito'y abay ko. Kwa paray. Mabalin asi kalangin ti agtugaw iti abay na. Na, apay ngay siya. Siya kaya ni Inteng. No, di mo kaya't nga usaren dahil kagat-gatang ko a washing machine. Siyak nga rin ti mangusar. Ala, dagi tila ang badom tila baam dita, Inteng. Sige. Di uniforme ti labaak. Kita ta panek nakaken ka nga awan perdi na dahil ka. Ay, Ay, asus! na galgalak lang ang dagi tila labaak. Ngam ti aramatak day taginatang mo a washing machine. Mura ka. Ay, ano na nga ti uniforme ka? Ay, awanan na. Napisang-pisangan. Makitam, Inteng. Dayta, ti ibagbagakan ka. Di naktumat ngamin patpatyan. Tadayta kagat-gatang mo a washing machine. Third hand. Na, Nabababangam second hand. dito ikan balay nga agpaimbag ko araw. Diyan kaya't ni makuryente, Uncle. Di mo sagsagidan nga min TV ah. Aging nga da di tao nagtibalayo day ta TV yaw.
Di nak mapaunag. Kwa, limo kay laang ti pupuligusan na, kwa raw. Ti ko namkit day. Talaga daanan ti TV ang nagatang mau. Fourth class. Unay matan, Kapitan. Aksesyon tayo ita, ay ng pisang matday tabadom. Dayto yun ti kasayaatan abado kagawad. Pisang ti dua akilikilina. Ay, Nayabiyab pa'y tilikutan na. kababayan, di mo kumabutin dildil-lawan kagawad. Inan-anom dagiti badom, Kapitan. Di kagdagdagarin. Di mo ipadpadlaw kadagiti daduma akakagawad. Uray man pa'y jak ipadlaw. Madlaw launay a pisang tabadom, Kapitan. Paray, lumabasak man! Si kagayang paray. Aywan, paray! Oh, ho, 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 ho. Limok mo gang, ti uyaw anwang ko, paray. Na, Nay, kas makita mo, mawit na kaon. dumagas ka paray ta tulungan nakman. Ay katwa na, paray. Anya ayat ti maitulong ko kan ka, paray. Iduron ta kumatikot sikta saan mo tin nga gandar. Ay katwa na, day talaga yam. Sige, dito ko na yung tisangwanan, paray. Umunag kalatan, di talugan mo. Agbilang ak pare 1, 2, 3. Sige pare. Iduron tapay. Wen paray, idurduron ko nga masambal nga gandar abang ano nakaprinaw. Iduron mo nga raw. Minsan pa paray. Up. Ay na. Ay, salbag kitday. Apay ngayasaan mo ama pandar. Na. Nay, medyo adayutan paray. Iduron mo lang ka pare. Uy, paray! Ay na, makadanon tani ititirsina ni Marijuanang... Ay, Apan iso pare ta umayak gumatang at talaga. Pinanog na, Clay! Apay nga pare. Ay, sus! Dire-diretso matin ti kutsay. Ay! Diyak matin maipreno pare. Iprino, paray! Matnag ka di takataltalunan! Iprino! Hawaday! Natinagan di siya kataltalunan tay kagat-gatang ako si di parenteng. Ay, sayang, Mike! Ay, Kapitan, pasikat kamat ngamin ita. Aggatang kay ti pasikat mo, ngam pakadadaalamat. Sayang ti kwartam. Ay na, maditi pasikat, takababain kantulaan. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ala daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawa na lang labida tayo anay. Kapitan Inteng.